So hello guys, tudloan ta mo maghimog guys. Una, dapat maghinaw kadaan. Dapat limpyo ang imong konsensya na wala ka ng daot sa mga amiga. Sunod, tanda mo ito daan ang plastic sa tubig. Ipatungog sa gripo dayon paagasan. Ayaw kayo puna. Mura na nagtao mapuno na, mahinay kan juga. Ayun guys, tarong ha. Dapat hugot kay ang pagka-close. Dili para sa uban, nag-close ra ka, dili day hugot silang dughan. Amiga kayo ta, pero og ako'y wala, ako'y hisgutan. So guys, limpyohan na natong ref. Tanawa maayo basel na yung nasaab nga kubra. Tukbo niya ta. Yung mga ante ug angkol, init na kaayo ang panahon. Dili na ta mo sabay. Maumpalit na mo sa among ay. Barato na, mapa-cool down pa. Dili magka-high blood. Sabi nga ni Maria, huwag kang magtaray-tarayan. Kung hindi mo dragon ang apelido mo, but wait, para sa akin, ang tunay na Mondragon, mabait at may takot sa Panginoon. Yours truly, Cassie Mondragon. Thanks for watching. Please like and subscribe. Ano? Meron pong yelo? Maraming yelo. Pula lang. Ay, sarado ang utak. Tao po. Ano? Pabili ng yelo? Ilan ka buo? Isa lang. Sinabi ko bang yelo, sis? Unsa man day? Tagpila yung ice. Tag-tris day. Mahala ko sa tulido tag-dos na lagi. Aw, ide, ato na lang kang palit. Meron pong yelo? Walang yelo, pula lang. Ay, siradong utak. Sarado. Ay, sirado! Tao po. Ano? Ay, balik! Kinain siya sagit! Tao po. 1, 2, 3, go! Tao po. Tao po. Ano? Meron pong yelo? Wala kaming yelo, pula lang. Ay, saradong utak. 3, go! Tao po. Ano? Pabili ng yelo? 1, 2, 3, go! Tao po. Ay! Tara! Iyaw sa akin! Sagit! Sabasin, oy. 1, 2, 3, go! Tao po. Ano? Meron pong yelo? Pabili ng yelo. Uy! Aw! Tao po. Ano? Pabili ng yelo? 1, 2, 3, go! Tao po. Gigi! Hindi, dala ko na 1, 2, 3, go! Sige na, dali na, masugod na! Tao po. Ano? Pabili ng yelo? Ilan ka buo? Ilan ka? Katawa mo! Sinabi ko bang yellow, sis? Sinabi ko ng yelo, sis. Oh, tingnan naman yung... Sinabi ko bang yellow, sis? Sinabi ko ng yelo, sis. Bang! Bang! Go! Samanday. Ah, may klaro. Ay, kana. Ala. Go! Samanday. Huy! Naganda, makadandra mo yung pinagpagod. Ay, sa pakita dahil nagtuktok lang niya. Samanday. Na, pagpila yung ice. Tag-tris day. Mga lagot yan. Huy, mga makag nauwaw. Ay, kauwaw. Natupo, magay ka. Pagpila yung ice. Tag-tris day. Mahala ko sa tulido. Tag-dos na lagi. Oh, ay, talaw ni Ining. Ano tanaw ako ba? Samanday. Tagpila yung ice. Tag-tres. Mahala good. Sa tulido tag-dos na lagi. Aw di, adto na lang ka